So hi guys. So for today's video kay mag-unbox tayo ko aning dako kay nga box. So kani siya nga box guys, just nag-order na ko na siya sa Shopee. So kana akong gi-order is mo ni siya ang katubitang DIY nga dishwashing liquid. Sana ako siyang gi-unbox kay dako. Kada ko lagi ko nakaayo pero kani siya ang sulod ra niya katurag yung kuan mo akong gi-order na katong 20 pesos na siya nga bottle kay para daghan na siya mapasudlan or mabuhat. So man nag-unboxing na ko. Sana sa nagsugod ako og unboxing. So let's watch this charot. So unboxing ako na guys. Ako na siyang pagpasun nga pag video kay pag-unboxing naman na siya. Sana di ba mura na siya robot kay nagpaspas na nako siya kay para madali na siya og unbox. Kay dugay kita maghuman na tanaw-tanaw og sige ta og dugay-dugay na to siya pag-unbox. So ayan ako na siyang dali akong video kay para madali po na to siya og kahuman siya. So, kana siya nga video. So, Bisaya lang yun natin video. Ay, kasi kapag mag-Tagalog, di ko ma-reach yung mga Tagalog. Dugay gan ako siya makuha ng mga Tagalog. So, muna siya ang gamay nga box. So, ang sulod ani kay mo ito yung mga liquid, yung mga ingredients na yun siya. Kana, o kana siya. Kung siya ipakita-kita, pero pakita na ako gyapon sa inyong tanan, kung unsa yun na sila tanan, kung sa sulod ana. Then, naampo na siya, kana siya kay mo na siya ang salt. So, daghan na siya may klaro na siya nga salt. Pagkatong gagmay nga mga na-liquid ana, ako na siya pakita niya. So after nga video, so na siya free nga sticker. So kana 20 pieces gyapon ang sticker ana. Dayon na po na siya manual kay para may balaan po na to kung sa to pagbuhat nga ma-perfect siya. Sana manual na siya guys. Sana na siya na. So guide na siya para makabalog ta. Kay DIY ram na itong buhaton kita-kita rin magbuhat. Then kani pod siya nga box baliduhan na sila ka box. So kani siya nga box ang sulod ani kaning bottle na siya. Kana mga bottle na siya so duha na siya ka box so 20 man akong gi-order so tag 10 na siya kada box. Ang nikon siya libre na gyapon na siya 20 tapos na siya cup. So ana duha na siya ka box. Na 20 10 kay para daghan na siyang mabuhat ba para isa ra. Kaya naman kay 16 na 14 ata or na 15 basta kay kana siya kung gipili ang kuan 20 na siya free nga bottle 20 kay mahal man pud ang bottle gud mo siyang kuanon og isa-isa kay tag size nya 1 liter naman na siyang masulod ana kung katong tag size kay murag katurang 500 ml ata so mao na ni siya ang atong mga liquid mao na siyang masulod sa liquid kana siya so din na ako siya mabasa guys no din ang akong copy yan wa na so mo na siya mo na ako na siya ipagitatanan so mo na siya sulod at nung nasa gamay nga box din napod siya guide o mga paraan kung paano gawin so imo ra na siyang basahon jud imo gud siyang need gud siya mo sundon kay para ma-perfect jud ang imong pagbuhat ana so kana lang siya and that's all bye.